Now sa Ibarayag chapter 12, si Juan adunay pan-awon nga nakita bahin sa usa ka babaye nga hapit na mga kung may korona kini nga 12 ka biton. Now sa iyang pan-awon iyo usab nakita ang dragon nga adunay 7 ka ulo. Dito sa langit usab adunay panag-away nga nahitabo tali sa mga anghel ug gipanguluhan ni Miguel. Nakig-away sila sa dragon uban sa iyang mga anghel. Napildi ang dragon uban sa iyang mga anghel ug gilaglag kini dinhi sa yuta. Napungot pag-ayo ang dragon. Tuod man iyang gigugod ang babayi nga nanganak og bata nga lalaki. Apan ang babayi ihatagan og pako sa dakong agila aron makalupad siya ngadto sa kamingawan. At imanon siya didto sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Tuod man migbugwak ang dragon og tubig daw suba